Ang atong oras, alas 10:05 ang tagna sa buntag, mga ka-super. Good morning, kini yung ka-super, Benji Talasik. Nanukot direktaman ta sa may gym sa Barangay San Roque ni nga tawag dagbay sa Sugbo, sa Talisay, no? Nga, kung din inyo makita, aga kini sa kulikod gabahin, ang kini mga tao nga naglingkod sa lingkuran na gibatuman gyapon ang social distancing. Nining adlaw ang mayor sa Dagbay sa Talisay, Honorable Mayor Gerald Anthony Samsam-Gullas, mapahigayon sa pagabapod o gabaga hinabang karong buntag. Sa tulog kabaga barangay kundi naigo sa sunog ang barangay Kansuhong, barangay Tangke o barangay Tapul. Kini humagi pahibaw ni Public Information Officer Leslie Bestil ang maong mga paabot sa mga hinabang karon. Doon ay mga mubo nga programa nga nakahanay ning buntaga. Nagiplasap ang himo og Zoom message ni Senador Bongo pinagisab sa kadag internet. Inyo makita diri sa kulikod nga bahin, mga ka-super, ang kani pagpahigayon sa linya sa mga tao nga gi-cater karon sa mga personnel sa Department of Social Welfare and Development ko DSWD. Onya ato ipakita sa ninyo ang kani mga niabot na nga mga hinabang o kani mga financial o mga relief goods gikan sa City Government of Talisay. Inyo nakita karon mga ka-super ang gagaling mga sinako o mga kinarton ng mga relief goods gikan sa atong city government sa Dagbay sa Talisay sa pagpanguna sa tuga Mayor Gerald Anthony Samsam-Gullas, mga ka-super. Unya kini siya ipangapod sa mga nabiktima sunog wa patay ang kitibuk ang ihap ko na pila gyud ka mga fire victim sa tutok ka mga barangay nga nabiktima sunog. But ang pinakakatapusan nga naigo sa sunog ang barangay Tangke kundi duha ka mga sityo nga gilangkuban na sa sityo Kilawan og sityo kasambagan sa barangay Tangke, Dagbay sa Talisay. Inyong makita ang kani mga hinabang o kundiin ang mga niabot gisakay kini sa usa ka kinig sakinan o gibutang diri sa kilid gabahin para sa distribute niya taud. Ang maong programa o mubo ka programa karong buntag pagkatambungan sa atong mayor sa Talisay, Mayor Gerald Anthony Samsam-Gullas. O guban sa mga konsehales o ni BC Mayor Alan Bukaw. Napod ang uban nga mga kapitan diri sa mga taga barangay, no? Labi na ang barangay Tapul, napod rin ang barangay Tangke o ingon man ang barangay Kansuhong nga mo'y main light sa karong o highlight karon sa pagpapapod sa mga kaning programa o kaning mga hinabang nga ibanghatag karon adlaw. So mo ni sitwasyon ko ni ang atong PNP sa pangon ni Police Major Gerald Ace Pilare napod rin mga super ang atong PNP, no?
nga mo pantay sa kaning peace and order situation diri mismo sa area sa Barangay San Roque Gym ning ato ga Davisubo. Ato ga ilibuton ang ganing maong area. Mao ni diri ang mga personnel sa DSWD o Department of Social Welfare Development nga mo'y mi-assister sa mga fire victims o yun man ang kuha sa mga pangan o kaning check sa ila mga pangan nga apil sila sa mga nabiktima sunog sa nanglabay nga mga aksidente sa tutok ka mga barangay. Ma'am, saan ni diri ma'am? Ha? Okay. Napod diri ang buhata sa Department of Energy kung DTI, no? Kung inyo man naman gagahapon adlaw mga ka-super, ang DTI uban na sab no ang gobernador sa lalawigan sa Subo bibigyan og pagbukas sa ilang negosyo no kagahapon adlaw mga ka-super. So ba situation ko diri niya mo ni ang mga pagkuhan sa area. Mo ni pinag-latest update og mga impormasyon tungkol baliko standby sa mga update. Ingon man ang mga nag-unang nga mga katikaran o ang mga programa nga mahitabo karong adlaw diri mismo sa Barangay Gym sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Kini yung ka-super Benji Talisik. Mayong buntag mga ka-super. Nay, mask. Nay, mask di mo nay.